Hello papagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pa kasaritan nga intay basa ka ni drama itakat manipod ka ni pagayam tayo asinyang saan napudpudno anagan. Ngamsakbay na, kablawan tayo mampay ni Ma'am Remedios Usonen, Maybelline Mangali Usonen, Mayvi Usonen, kani Lisa Duldulaw. Kastoy manti ko na ni pagayam sinyang. Dear manang biyanang, may papan iti aramid mi nga agasawa ti kayat kwa pa'y drama kan ka. Kat sapay la kumata makaita di ti adal kan leksyon, daytoy akapadasan me. Nalaing kami ngamin nga agbulod, bulod kalimutan ti style me. Wenno saan mat change item. Tapno nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Itulin mo daytoy sinya. Nay, akin martilyo ditoy. Kabarbaron samat atong. Ginatang ko Kabarbarong nga ro, di ginatang ko. Kagagatang dayta, itulin mo. Sigurado ka? Ay dinakman alilawan alaklakayan? Amo konti style mo. Style ay bagbagamag. Aguli magkamamot, bakit ha? Karupropan matay sigod ang martilyom daytoy. Kastoy matlati kulor na. Wen, tapaburitok dayta kulor. Itulin mo Di mo irura. Jakpay usarin dayta. Binulod mo dayto anya. Ay na, basta idulin mo kaling. Unay ka na iya. Sumanao ka pa'y daang. Aldaw, adangatan niya angkel mo dita barayda. Ay, kasla nagpailim at itay tata. Ay, sayang. Jak na sangbog. Isublik ko mato'y martilyo na. Awan magagayam dita balay na. Adansan ni anti dita balay da tata. Ay, jak mapan dita balay da. Tama nga no ibagata ang tanunag dya sa na. Ibagatang tukid day. Akal kalungag ni bakit na. Si kaman lang ti pangibat dya kon diti martilyo. Ta isublim to ken kuhanaan niya. Ha? Ay, wala tata. Sige. Tao sarag man pal. Natukol nga min ti martilyo kay. Jak pa'y nakagatang iti sukat na. Oh, sige. Alabon. Usarang. Oray sublim to. Ninto may abulan. Tapno adda aramatam. Oray makalawas lang usarang tata. Sana balay. Ta ipakadak to kinyang kilkaw. Ibagak nga dakanyak ti martilyo na. Awan problema. Usarim lang kadakan. Abay. Kaanaw ngayon sublina. Ito'y lang ang kan. Naimpagman kahit sublina. Sige. Usaram lang ka naan. Oray, tadyak pa yung usaray. Antay. Adan ang kan? Karuruar na. Napan na impastaw. Dagitay kalding na. Isublik ko mato'y martilyo ng tay. Da kayo na ati pangibatsak. Sige. Yagmaw. Taitad kuntaw aldaw. Sino tinangtad dito lang? Jay ka anak ni Aldaw. Day takanutay binulod jay kumparim ani ataw. Binulod mo't ni Aldaw. Kat ita, isublinan kan ka. Apa yung akasta? San samot aday tatay martilyo? Isumot daytoy. Color blow ti pagigaman na. Well, ngamdaan daytan. Kano ka barbaro tay martilyo? Dimahan kidalagos ay. Ahaw! Imposible Katuan siguro Ay, sana mo balay? Yagmaw tayo sublik na ta. Sino nga iti pangisubliam? Kaya kumparit atay isuti ng bulon iti. Ay na paray, oray lumnedak dito nagtagdirak na agul-ulbuda. Kabarbaro ngayon sublik kina Aldo akanakam di martilyong. Anya, apay ka rin nakastangan. Nakadadaan mo tan. Imposible ba na na? Damagam ije ka anak ang aparay. Tanong siya, insublik ka barbaraw. Ang mga no insukat di ka anakam. Dahito yan kibagbaga. Iso adyak kaya tagpalpabulot tayo. Pasensya kan pare Diyak ngamin amaw kasi gayam ti ugali di ka anakam. Agsukat gayam iti gamit. Ne, adakan. Nagagapuam. Malumi na.
Ngam di ka pa'y nakalutaw. Kan walis ting-ting mataigam mo. Wan, napan ko binulod. Napukaw mo tay walis ta. Unay, pati walis, mululang. Ay, agtal na ka man mo. Kuray mo't si ka. Tila mabulbulod mo iti karuba. Sa inton isublim sa balen ti sublay. Lagiwan mo man. Lawat kamot abak-bakitan. Anawaan nak, tamapaisuan ka nga men. Ay nasumba na ukak. Agpada tamoy lay ti ugali. Sana kasigo da kastoy, atong. Kano'y nakaranak lang. Isong agbubulod akmatan. Ada di bakit mau si ka atong? Ada. Sumrag kayo anana-aneng. Ay saan? Ubay ko la kumalaan tay binulod ni bakit mo awalis ting-ting kaw. Anya day jay, nananang. Tay walis ko binulod mo. Isubli mo na. Tanay, usarak mo. Kunam nga isubli madagaws nga mawan mo. Anya binulod ko. Kawang mabinilbulod ko kada kayo, nana. Ay, nagloko kan. Adamot tay binulod mo awalis ting-ting kaw. Ay nalipatan nyo siguro, tinangikabilan nyo. Wano nang ipabuludan nyo. Sana siyak, ang mga nukaruprupak lang tibimulod kada kayo. Ay, didak man ang lilawan sinyang. Si kangaro di bimulod. Ay so, sagkabaw kay ngaminan, nana. Iswa di yun malagip dagiti pabuludan nyo. Ay sana siyak, awan binulbulod ko kada kayo. Di da ka man pagkakabawan, nananang. Ha? Walis na aya di binulod mo sinyang. Wen, ngam di mo ibagbagay ti sabali ah. Pudno mga dakabkabaw day dya bakit. Iso nga urag darum day jay. Di dan tumalapat tiyun ta dakabkabaw nan. Ngam nalagip na mo't asikatin ang bulod iti walis na. Bye-bye ah. Porsonadak ngamin day dya walis. At idug. Sana masapol nga agkubuak nga agwalis. Saanin amasapol agumatang ta iti gagawaan ta dito balay bakang basta amutang aramatan ti utek ta. Wen na lakay. Kumare, mabalin abuludan tay dakkel akaldero yo. At da ngamin bisitak inton bigat kat nagbabasi mo dagitay kaldero may. Ha? Sapay inis-isa kung dagitay kaldero may maray. Pinasilang ko iti kastaunay. Ay kat isak tumat ano isublik mare. Pasilang agtumat iti kastaunay. Ha? Ay, mabit lang raw tay nakalaan. Manaw ti buludam. Ay kwa, ay may salaang mare. Basta tay kadakkelan kan katibkeran. Lili. Apay, anyat pagkakaribuswan niya, kakalugaran. Ay nakakaataw, natakawan ka numan ng dakaryaw. Kaano pa'y? Idi parbangon ka numaut, tinakaw da ka no tituasil pun di apo ko na, kentay bag ni bakit na anangina, at dapay ka no karga na akwarta di bag na. Anya, sino ko iti nagtakaw? Atap da, adayo ka no dagijay nga agtatakaw. Ay, nakabutang mo dagita tattao. Idi na panalawas, natakawan mo't da asunta di tadaya. Anya, ay asos, nagawan kiti babain dagita nga agtatakawan. Ay, naimbagla kiday, saan ko nga ugalit agtakaw? Agbulod iso. Yung nagtadag ito'y, tamang anupidutan dagitag tatakaw atong. Sige. Nalakaayat yung matakawan. Huwag nga roda, sapay nangina dagito'y agamit. Nagalaam nga dita butas mo aping. Binulod ko idikin ni Diana. Nangina ka no daytoy kahit. Madlaw nga rod anangina. Tanalagda. Kit isublimpay. Sana na. Di na mailapagan ano daytoy. Kukuha ko na. Nalipatan nanday ti abutas na. Nagkapumanan ayasin niyang. Nakasapsapa rin mo ka. Di ka pala nakaimukat. Ngam agkaiwara ka man hindi ta kakaaruba. Adda ka naman nagtakaw idirabiin lakay.
Anya, kasino tinatakawan nga? Da sa turnino ka no. Kwartamat ka no man ang titinakaw da. Nasurok ka no a 10,000 pesos titinakaw da. Ay, sus, nagdakkel agatan. Pauit ka no tikabsat na day ja kwarta. Tapagpuunan da ka no kumay tinegosyo. Ang tinakaw da magkanon. Sayang ang arod no kasta. Di dalagbutang dagitang agtatakaw. Ay, wan nga rod Nagdakes da ramid da dagita at tao. Ne, nagpintasan da ito'y baga nakasabit dito'y likod ti balay da pare kariyo. Nabasbasamot. Natuduan sa. Di dan sama pagananon da ito'y abag. Nagpintas. Bag ti babae. Ay, agin aawag akman. Pare kariyaw, maridalen, ada kayaw. Di yon samot kayat to'y bag-an nakasabit dito'y likod ti balayon. Awan sumumbat. Ay, lukatakman day to'y. Ni, ada magkarga na bulpin kan make up. Nabasbasa. Malahag day to yan. Di dan pagan ano day to'y. Sapay napintas abag. Marisinyang, nalpas mo nga inosar di dakkel akaldiro, may. Ay, wan, nalpasan maray. Alaag man nga rod, maray, tapaglutwak man iti tinupay. Taglako akman, inton meeting tayo a senior citizen. Ay, mabidlang maray Urayin nak dito'y balkon, tay nakalaan ti kalderaw. Nay, sa balimot day to'y isubsublim a kaldero, maray. Ay, nay, isumod day tatay kaldero, maray. Sa bali, maray, daan day to yun. Kan naging pis day to. Kan dakdakkel tay kaldero, maray. Ay, na, di nakman alilawan, maray. Day tamot tay binulod ko a kaldero. Sa bali nga road, maray. Di may papilay. Di nak mapagbalinan nga ulbod, maray. Ha? Day tamot na talaga tay binulod ko. Alamon, tapumanaw kan. Ay, jak tuman lang bulbulod kan, talilawan nakmat. Apay ngay akas tamaray, nagpintas di kaldero a binulod mo. Ngam apay ngay anagdaan mo't day ta isubsublay. Pingaw pay, awan may sa apagigaman na. Katalaga mo't ako kwam na ito'y mare. Amok ton no maminsan. Picturak to ti buludag, tapno da ebidensya. Awan kat babain da, agbulod da. Sano'y sublida, sa balinti sublida. Ay na, amom lang arudan ti style lang dyan ang asawa. Ngam, pinabulunan pa lang abay. Nagtalakak ata kumari ka nga raw. Kunak ano nila kay nalang ti kasi ti ugali na. Ngam agpadpada da magayam. Ala, amom tao dumaminsan. Di mon pabulunan ita. Ngam kasanun ngay tay binulod na akaldiraw. Ne, nangalaam di ta islingbag mo atong. Nagpintas mat. Wow, leader da ito. Nangalaam kunak. Ije batog ti balay da sa turnino. Nakawara mo iyan. Kat amangan mo't nubag ni sa turnino. Diyak mo Diyak dinamag na. Tanukukwa na. Di na mo ilapagan ano da ito yan. Nakawara. Anya? Ay, uray siyak. Adamo na alak abaglakay. Inwarada mo laang. Iso nga inala ko na. Nuli na pagan ano. Alaan, tata sayang. Tata, intay makidaya ijilaang. Abay. Sino at agkasar? Ni Marlon, tata. Intay makipangan. Gawa na. Ay, adda pasala na nga ta. Adda tata. Kitnukumbo talang da. Ay, wow. May garo na. Sige, umay kami kinibakit baraw. Usaram ta islingbag mo amapan makidaya atong. Why, si Kangay. Kausarak mo ta. Adabado ka kapadpada ti kulor na. Agpares. Uray siya. Ag leather jacket akmal. Tapno maipares iti islingbag ko. Kahit agrubat ang arudan at ni aldawan.
Tapno masapat ang makapila iji panganan. Day! Day, kan siya mo tay sandal tay kaanak kaksinyang. Anya kay mutin. Nagbigsa mo tangiwat yung nana. Agbibigbig kay mo. Kahit isumag, nabayaga binunod mo day ta. Ngam di mo yung sub-sublay. Karo-pro pa na lang da ito'y nana. Ay, di yun mo tilawlawatan niyo. Di nakman ibabain dito'y. Nanasinyang, tay samot bag ko day ta ino sa riyo. Tay bag ko anatakaw day ta nga adda karga na akwarta. Ha? Sigamot gayam tinang takaw iti day ta nana. Ay, ala. Ay, sana po no day ta. Ha? Ibasarak sa turino. Saan ang nagtatakaw? Ha? Sikat na nagtakaw iti pagkinkurtak. Bagko na tinusarman. Bag ko matino sa ni nanasinyang sa turnino. Ang tatakaw kayo. Ay, naawa na mo iti pagpagayaw. Ay, saan kami nagtatakaw? Lakay, mapanda ka no iji barangay hall. Agsasarita tayo kano kadagiti kalugaran ta. Anyat ko ang lang ay iday. Awan mo basol ka. Saan tamad nagtatakaw? Di tamad tinakaw na iday. Isungarod mapanta. Ipalawag ta ti amin. Ay, pero wiso dagi abang. Ay, ngarod Imbati siguro dagiti agtatakaw dagiti abag idi naalad anti kargada. Mala, mapantang arunay. Tapno madipinsaan ta ti sayad ka bakit. Ay na, agyaman kami tanaawatan niyo ti palawag may kakabsat. Huwag kakabsat. Saan ada kami tagtatakaw? Itong maminsan, di kay basta pidot latan iti gamay, tasan nyo ako kwa. Ipakadayo pa yung umuna nga na. Ay, uwin pare. Ay, pag nakman mi tayo tiyang inarapid may. Isublim nga rudan atay binulod mo awalis tinting ko sinyang. Ha? Kinuray tayo martilyo pare ataw. Isublim ko ma. Daan nga may tayong sublim. Kantay na pintas akaldiro may marisinyang. Isublim ko ma. Awan, isublik, mare. Sige. Ipampaminsan mintong nga isuble. Pati pa itang martilyong pare. Sorry no sa balit yung sublek. Ay, sorry kadagiti nagbuludak. Apo. Promise, isublik amin dagijayan kakabsat. Rumbang lang. Tamaditar aramidin niyo. Saan saya at tikasta? Wala na, Wanway. Saan ang maulit tinaramid, may? Wan kakabsat. Promise, agbalbaliw kami ni ti asawak. Saan kami nga agbulod iti urayan niya? Tapno saan kami ang masulisong nga garamid iti may kaniwas? Kastaw na iti pan nakapabain me iti daydagun daway, gapu iti kasjay napasamak. Tinongpal mi nga rod, ti karimi iti asawak kat nagbalbaliw kami. Manipod idin, napintasan tilinnangan me kadagiti kalugaran me. Ala, day taman ti pasamak, ajak tupulos, malipatan. To'y pagayam mo, sinyang. Ala papagayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script kan drama, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagnina iti tunggal maysa.